ang atong hisgutan kining gitawag nga liturgy. Unsa kanang liturgy or sa Binisaya liturhiya. Siguro ang uban kanato ilabi na kadtong naglihok gyud sa simbahan nakadungog na mo ana. Liturgy or liturhiya. So ato kanang ipasabot. Actually dili na lisod sabton mga igsuon sayon kaayo na. So magsugod na takoys no para mas daghantang maisgutan. Ato sang i-define ang kahulugan sa pulong liturgy. Mga igsuon kanang pulong liturgy or liturhiya gikan kana siya sa pinulungan nga Griego, Greek, liturgia. So duol-duol ra kaayo no? Liturgia nga ang meaning public service, public work. So originally mga igsuon kanang liturgy public service kana gigamit na una sa gobyerno. Ang gagamit kasagara ana kadtong mga nangalagad kaning gitawag nga mga public servants. Kinsa maning mga public servants? Mga pulis, no? Bumbero, sundalo, mauna sila'y mga public servants. Sila'y unay gagamit anang pulong nga liturgy. Pero tungod kay ang meaning ni ana, pwede usab nga magamit nato sa simbahan, maunang mas kita na hinuon ang nigamit kaysa nila. Nawala na nila. So nahulog na nga sila public servants na lang, no? Kanang ang ilang term ba nga gigamit mga igsuon, public servants. Pero kita sa simbahan mas kita na ang gagamit na hinuon, no? Kanang pulong liturgy or liturhiya. Mga igsuon ang meaning ana sa atuan na sa simbahan, liturgy means that the people of God participate in the work of God. So ato nang hinumduman mga igsuon, the people of God participate in the work of God. O kining work of God mga igsuon, daghan kaayo ni. Ug ang pinakalabaw sa tanang work of God, kumbaga, kining gitawag santos nga Eucharistia or santos nga misa. The centerpiece, ang pinakasentro sa tanang liturgical celebrations is the Holy Eucharist, ang santos nga misa. In fact, ang santos nga misa mga igsuon mao kanay gitawag the highest form of prayer. Now, diha nato masabtan nga kanang liturgy usa ka maunay dagan sag meaning kois mga igsuon. Ato sang nganlan tanan, like another meaning sa liturgy or liturhiya. Liturgy is the official divine worship of the church. Official divine worship of the church. Mao nang nidiretso dayon ko sa examples nga mao ang Eucharistia or ang santos nga misa kay mas dali nato masabtan. Nga kana bang kun atong ipasayon gyud pag-ayo unsa nang liturgy, kana bang magtipok ta isip katawhan sa Dios aron magampo nga hiniusa. So daghana mga sakramento like kanang bunyag. Ngano man nga kinahanglan gyud na ay mga tao, ngano kinahanglan gyud sa simbahan. Tungod kay diha nato makita ang pagka usa ka katilingban nato. Kana bang liturgy nga dapat sa ulugon na mga igsuon sa ulugon na nga naa ang katawhan. Maunang aron dili ko malimot, ato na lang idiretso. Ako na lang idiretso ninyo kining example
nga daghan ang muduol namo, koys, mga igsuon, daghan ang muduol namo nga magpakasal unta sila sa garden. Magpakasal sila sa baybay, no, sa dagat. Magpakasal sila sa kanang gitawag nga private nga celebration. Mga igsuon atong klaruhon. Ang atong mga pag-ampo kanang gitawag nga liturhiya, ang atong mga prayers dili na pwedeng private. Kay again, balik ta sa original nga kahulugan. Unsa gani ang liturgy? Public worship. Dapat nag-ampo ta isip katawhan. Mga igsuon, atong klaruhon, no? Kay daghan mangyong muhangyo nga didto magpakasal sa garden, sa baybay sa dagat, o kanang gitawag nilang private mass. There is no such thing as a private mass. Tungod kay ang pag-ampo nato dapat naagyud ang katawhan. In fact, na ako'y classmate sa high school nga nagpakasal. Nihangyo sila nga didto sa usa ka chapel sa layo kaayo nga beach resort. So mahulog ko is nga sila ra. O sila rin makatambong. O sila ra. Now akong gi-explainan ko there is no such thing as a private mass. Because ang santos nga misa dapat sa ulugon kana kuyog sa katawhan. Ang mga sakramento like bunyag, kasal, mas nindot na sa ulugon nga naagyud ang katawhan. Maunang kahinom kabantay mo mga igsuon kanang sa Sabado Santo. Sabado Santo, di ba naay mga simbahan, mga parokya nga naay bunyag. In fact, naana sa libro, sa instruction nga naay bunyag. Mga igsuon maunay the best example sa gitawag natong liturgy. Nga ang usa ka bata, usa ka dakong tao gibunyagan sa presensya sa katawhan sa Dios. Maunay the best nga example sa gitawag natong liturhiya. Dapat nganong kinahanglan naa ang katawhan, mga igsuon. Kay example kanang gibunyagan. Kung atong gitolerate ang gitawag nga private nga bunyag, nahimo na siyang Kristiyano. Dayon, kinsa may mudawat niya? Nga dapat, human ka na himong Kristiyano, human ka na bunyagan, dapat naa ang katawhan mudawat nimo. Maunay purpose nganong naay mga tao. Nganong diha gyud sa simbahan. Nganong naagyud ang katawhan. Kay aron pag human nimo bunyag, dawaton kas katawhan. Ay katawhan nga andam nga mo. O gidawat na kaisip Kristiyano. Kay walay dili pwedeng matawag Kristiyano nga ikaw ra usa kois. Kristiyano ka kinaay katawhan. Mao ganing gitawag nga si Kristo ang ulo, kita ang lawas. Kita ang lawas, kita ang miyembro sa lawas. Kidili ta usara ka buok. Munang dili na pwede kanang gitawag pribado nga mga kalihukan. Kanang kana yung kasal. Muna ako balik ta sa akong classmate, ako yung giistorya. No, gawan on one gyud mi. Ako siyang giingnan nga kun mahimo sa simbahan gyud ta, sa parokya gyud kita. Sa parokya gyud ta. Kay human ninyo kasal, dawaton man mo sa katawhan. Dili nato ma-imagine nga didto mos garden kamo ray gikasal didto. Dayon human ninyo kasal silbi nahimo namong Kristiyano nga magtiayon, kinsa may nidawat ninyo? Kinsa may nakabalo nga nahimo namong Kristiyanong magtiayon? Wala. Walay nakabalo, so walay mudawat ninyo. So, mas nindot nang didto gyud mo agi sa parokya. Although basin mangutana mo, Father, kana man laging mga kasal anang Sabado, nganong pamilya ra may naa. Kana manggong imahe sa simbahan mga igsuon, nganong diha gyud. Kay mao man ay nagrepresentar kanang simbahan
Mauna siya ay nagrepresentar sa katawhan sa Dios. Kanang garden, inyuha ra na, pribado ra na. Kanang beach resort, inyuha ra na. Ang Di walay katawhan diha. kamuray pwede mo sulod anang usa ka private nga lugar. O kamura po'y magdinawatay. Gawa so ari sa simbahan sa Oo. parokya, Oo. tanan bisag kinsa pwede man mo sulod dito Oo. mo witness sa pag andam mo dawat sa inyo ang Oo. kaminyoon sa kuan diya sa simbahan. Okay, mao. No, kay diha sa kana magong imahe nga nganong diha gyud sa simbahan kay mo man ay imahe gud ko sa katawhan. Sa katawhan sa Dios. Mo ganing kada Domingo manimba ta diha, magtipok ta diha, magampo ta diha, natanan diha. Natadahan niyang kalihukan mo nang moingon ang ubat siguro mangutana mo, Father, nganong malagi ng kanang Sabado be nga magpakasal ni nga magtiayon nganong ang iya ramang mga paryente mo inaa. At least nahaamo sa sulod sa simbahan ang lugar kung asa magtipok ang katawhan. It represents the people. Kanang church ba, kanang simbahan ba, kanang parokya. It represents the people. So diha bisag parinteran ng diha, at least kana bang niagi mo anang simbahan na kung asa ang mga tao nagampo. So maura ng istoryahan nga gidawat gihapon mo sa katawhan. Bisag wala tuod literally, physically wala ang mga tao diha. No? Pero gidawat mo nila. Gidawat mo nila. Munang nindot kaayo kana bitawng masabado sa buntag. Mao man ni ang practice ilabi na diri sa diocese sa Dipolog nga masabado sa buntag mga igsoon na ikasal. Kuis na ikasal kanang bubuntag. Kanang gitawag nga special kana nang magpa-schedule mo sa inyo haragyong oras. Na ay common schedule, regular schedule kanang Sabado sa buntag. Nindot na mas nindot siya tan-awon kay gikasal mo kuyog yun sa mga nanimba. Sa mga nanimba, bisag 5 ra na kabuok, bisag 3 ra na kabuok ng nas inyong likod, kay pilar goy manimbag buntag, no? Ilabi nag mga lagyo nga mga parokya, at least kanang 3, mao na ga-representar sa tibuok katawhan. Nga kamo gikasal o gidawat mo nila. So bisag 3 ra na kabuok, it already represents the community of people, of the people of God. So maunang mga igsuon ang hinungdan nganong diha gyud sa sulod sa simbahan. There is no such thing as a private mass. Now atong klaruhon ko is before ko malimot, kana bitong giingon nga special nga kasal, sayop na nga term. Sayop na nga term. Kanang special nga kasal. Girambol na mura na nagswirtris. Ang sakto nganong niabot man ta sa punto nga naay ordinary, naay special, mga igsuon dili unta nato na pakadak-an. Terminolohiya ra kana. Nganong niabot kita sa gitawag special tungod kay ang original anak ko is nagpakasal mo sa special nga nabang sa inyuhang oras. Pero unfortunately nanganlan na dayon siya special. Mao nang nabati na dayon siya paminawon sa katawhan. Nga special ra murabag mas dako ang grasya nga madawat ninyo gikan sa Dios kaysa sa ordinaryo anang Sabado lang sa buntag. Mga igsoon natong klaruhon na misuse lang ang paggamit sa term. Pero ayaw ninyo laina pagsabot nga dako ang grasya nga madawat sa tao sa magtiayon nga nagpakasal sa espesyal nga oras kaysa sa gikasal sa Sabado sa buntag. Parihara mga igsoon ang grasya nga nadawat sa magtiayon nga nagpakasal. Again, akong balikon, atong klaruhon ni, kanang espesyal na misuse lang pagkagamit. Supposed to be, ang sakto untaan na, kanabang magpakasal me sa oras nga gusto namo, nga sibo sa amuang panahon or schedule. Pero, unfortunately na nahimo siyang espesyal. No mga igsoon, there is no such thing as special mass. Kay tanang misa, espesyal ka na. Term lang na ang gigamit. Murabag ka na,
nanganlan lang siya ko isa. Tungod sa iyang pagkalinain nga Bigla schedule. kana no, kulang kog binisaya, kulang ko. May ganis Kuya Brainil kay nakakuha sa saktong binisaya, linain nga oras, nga sibo sa ilahang panginahanglan. Dili pas Ang ilang tuyo gud pud ana diri nga sila ri kasdon gyud anang orasaha. anang orasaha ba? Kay of course gusto be pud mo nga kana bang mabati pud ninyo ang inyong magudang panahon. Pero again mga igsuon, ang punto diha bisan pag lima mong magdungan, ang grasya sa Dios 100% nga madawat sa matag magtiayon. So dili na nagpasabot nga sa Sabado manggod ko is kanang masabado manggod sa buntag na manggoy tagtulo, 5 ka magtiayon nga gidungan og kasal. Mga igsuon ayaw kabalaka nga gidungan mo. Kay dili na pasabot nga divided by 5 ang grasya sa Dios. Mga igsuon ayaw pagbuot-buot og himo sa grasya sa Dios. Kay ang grasya sa Dios gaawas-awas na bisan pagpila ka bukaslon. Gaawas-awas na magtiayon, gaawas-awas ang grasya nga gihatag sa Dios kanila. Dili na mabahin nga divided by 10, divided by 20. Parihara gyud ang sakramento nga dawaton sa mga nagtiayon. Parihara ang grasya nga madawat no sa magtiayon. Munang mga igsuon, maunay meaning sa liturgy, sa sayon nga pagpasabot, ha? Nga public worship. Kay moingon by the way kani ha, kana manggong moingon tag church, mga igsuon atong klaruhon pud ning meaning kay katesismo man kaha ni. Kanang church, ang meaning ana people of God. Lahi ng church nga small letter C, mauna ang building, gihimo sa kahoy, hinimo sa simento, gitiles. Pero kanang church nga capital letter C, katawhan sa Dios ang meaning ana. So, mga igsuon, maunay kahulugan sa liturgy nga kita nagtipok magampo. So, kani atong muna siya no. Maunang akong baliko no, I hope makasabot mo kana laging there is no such thing as private nga kalihukan. Dapat tanan. Like namang usahay mo hangyo ha. Birthday nako father. Pwede ba nga kanang magpamisa kus balay? So mahulog kus kung imong sabton, mahulog siya nga pribado. Again, there is no such thing as a private mass. Muna ang among suggestion, instead nga magpamisa ka sa inyong balay, diri ka simbahan mo simba. Kuyog sa katawhan. Kay once mo simba di ay ka, mga igsuon, bisan pag wala mo nag-ilhanay anang mga tao nga nanimba diha, gainam po ay di ay mo sa usag-usa. Sa ngalan nga gatipok mo, gainam po ay di ay mo sa usag-usa. Bisan pag ang imong giampo para sa imong kaugalingon o para sa imong pamilya, sa ngalan lang nga gatipok mo, actually wala mo kabalo, gainam po ay mo sa usag-usa. So, ang among suggestion, basta na ay mag-birthday, simba sa simbahan, kuyog sa katawhan. Kay bisan pag wala sila kabalo nga birthday nimo, sa ngalan nga naa sila didto, actually naa kay pag-ampo nga nadawat gikan aning mga tawhana. Pagkaninduta, mo nang mga igsuon. Munang na ako'y example ha, kani medyo klaro gid ni, saro di gid mo ka-gets ani. Kana bang naamanggoy usa ka istorya mga igsuon nga naay usa ka parokyano sa usa ka parokya nga niingon, dili nako musimba. Kay pwede kong makaampo nga akura kung naa ako sa akong farm. Pwede kong makaampo nga akura kung naa ako sa akong kwarto. Unsa may kapuslanan kung magampo ko kuyog sa mga tao nga pwede ra man ako ng buhaton nga akura. Now mga igsuon, nakabalo ang pare. Niabot sa dalunggan sa pare. Kay
gipanabi man na niya ko nga di na ko musimba sa simbahan, kuyog sa mga tao, kay pwede ra na nakong mahimo nga akura. Niabot sa dalunggan sa pari. So usa ka gabi ni ana, gibisita sa pari ang maong tao sa ilang balay. Pero wala gyud mihisgot ang pari kabahin sa isyo. Ang iyahan ni bisita sa didto, dayon nakikistorya lang siya sa kinabuhi. Kana bang kumusta na ka? Ano ba? Kana bang casual lang ba ko mga igsuon? Kanang bisag unsa na lay maabot. Bisag unsay topic. Wa gyud nila hisguti katong rason nganong wala siya ni simba na. Sus karon kay nahutda naman silang topic mga igsuon. Nahilo man silang duha. Sus kay Amerika man ni nahitabo ko winter ba kanang tingtugnaw ba. So dito sila gaistoryahan nay sa fireplace. Kana bitang sugoy binisayaan ng fireplace. Wala mo sa Pilipinas. Wala mo tayo binisayaan na. Kana bitang mga igsuon sa Amerika nga basta ting snow, ting tugnaw, dito sila magpaduol anang sa sulod sa balay na bitaw sila'y kanang kalayo bitaw diha. Kanang magpaduol na sila aron dili sila mabugnawan. Muna siya ay kinaraan nga pampainit sa lawas, kumbaga. Kaya karon naa naman ay may kuan ron ko sa makina na may murag electric fan na diha. No kanang heater o warmer ana. So na ana kada ganing sa istorya di bitaw kun asa mo agi si Santa Claus. Kana sa chimney, no. Kana ba mga igsuon mo na ipasabot nako. Dito sila gaistoryahan na Jesus kay nahutdan nam silang topic ko. Nahilom silang duha. Ug sa kalit. Sa ilang kahilom, ang pare ni kuha sa unsay tawag anang kanang pangkuha bitaw og kanang sana ko oy kanang sabi nga ha kimpit o kanang kimpit ba para sa kuan panggipit sa kana bang magsugba bitaw ta den atong balihon o kanang kimpit ba sa kimpit may tawag ana mga igsoon kimpit kana bitong ipit no ana no kimpit sus ni kuha ang pare sa kimpit didto sa kilid sa kalayo no og gatan-aw man tong lalaki no katong parokyano nga niingon lagi nga di na siya musimba ni kuha ang pare og usa ka baga gikan sa tunga sa gakalayo nga mga baga kay daghan ko tong baga ko is mga siguro atong butang 20 ka baga no gakalayo gito gadilaab kakalayo ni kuha ang pare usa ka baga gikan sa tunga ug iyang gipalayo sa kalayo. Hilom kayo. Gatan-aw ra tong parokyano nga niingon nga di nako musimba kuyog sa mga tao. Nag-observe ra gyud siya. Ni kuha ang pare usa ka baga gikan sa nagkalayo nga mga baga ug iyang gipalayo kini layo na sa baga, layo na sa kalayo. Unsa may nahitabo sa baga? Sus na hinay man na siya kapalong ko. Nawala ang iyang kainit ug napalong ug namatay siya. Og gikan sa kahilom mga igsuon ni kalit lag ingon ang parokyano pader sa sunod Domingo pader musimba nako pader musimba nako pader ngano man unsa yang nakita ko is nganong nakaingon siyang musimba nako nga kung mapalayo ka sa usa ka pundok okay dito nimo mabati ang kabugnaw kaluya dili mo mabati ang kainit uban sa kadaghanan. That's it mga igsuon. Kamo nga naminaw kabluko galanog-lanog ni sa inyong mga radyo diha. Kamo nga mga igsuong Katoliko nga naay gitawag nga BEC. Kabalo ba mo mga igsuon na ng BEC kanang Basic Ecclesial Communities? Di ba panagsilingan man na? Kamo nga naminaw ha sa mga kabaryuhan kabalo ko naabot ni sa Malala. Kamo nga nang Malala na anay BEC diha. No? Di ba kanang BEC pasabot panagsilingan man kana? Kana bang pulo mo ka pamilya, gihimo mong usa ka tulda. Tulda ang ngalan. Pulo mo ka pamilya. Di ba sa inyong tulda na ay mga miyembro ninyo nga dili na manimba? Mga igsuon nga naa sa BEC, no? Maunay inyong isulti sa inyong silingan. Adtua ang ilang balay ug adtua kuyugi sa ilang abuhan. Na magiabuhan anang mga baryo. Dayon sulay ninyo mga igsuon, di ba? Moingon na sila. Sister, manimba nami.
Kay tinuod ang giingon ni Kuya Bray. Nga once mubulag ka sa community, diha nimo masinati ang kabugnaw, ang imong pagtuo sa buhinay-hinay nagkamatay. Yes, tinuod, wala nato gidiscredit ang pagtuo nato nga personal. Naatay personal nga pagtuo. Wala na'y problema. Pero, naamang good po'y gitawag communal faith. Pagtuo nga pangkatilingban or katilingbanon. So mga igsuon, hinaot paunta mga igsuon nga kung kita magampo aside sa personal prayer, ato pud untang hinumduman nga matag simba nato sa komunidad, sa katawhan, kuyog sa katawhan. Nag-inampo ay di ay ta sa usag-usa. And that is what we call liturgy, public worship. So mga igsuon, mo break sa ta aron mausap nato ang atong mga naistorya karon aron dili ta paspas kaayo ug aron inyong mapamalandungan asa ta nagkulang. Sige. Hinaot mas nasabta nato unsa ka importante nga kung naa di ay mo'y mga kaila diha or mga silingan or mga miyembro sa pamilya nga dili na manimba, palihog ko mga igsuon atong responsibilidad nga sila atong dalhon balik sa simbahan. Ug ato silang pasabton nga kana di ay pagtuo dili lang na personal. Naa po di ay pagtuo nga katilingbanon. Ug dako kaayog tabang ang katilingbanon nga pagtuo. Kay bisan pag wala kay pagtuo, kung kining mga tawhana sa imong palibot gaampo nimo, pwede silang muluwas kanimo. Grabe no? Kanabang pwede silang makapaayo nimo. Ang example nako ana mga igsuon nga aron dili ko magbuot-buot. Kato bitawng si Kristo murag bag-o lang ni nga ebanghelyo. Murag last week. Si Kristo ni uli sa ilaha. Dayon si Kristo na ilado na siya nga maayo mo sangyaw, muayog masakiton, tighimog milagro, so nailado na siya quiz. Daghan ang gasunod niya. Pagkabalita sa iyang mga kababayan nga nauli siya sa ilaha, ila dayon siyang gidumog. At that time, si Kristo na asa sulod sa balay. Sus kay puno man kayong balay quiz. Sa sulod, sa puwertahan, sa gawas, puno kaayo sa mga naminaw sa iyang pagtulunan. Karon na iniabot nga usa ka masakiton nga naghigda sa duyan ug gidayungan sa upat ka tawo. Upat ka tawo. Iyat siguro tong mga amigo or ana no. Karon kay di man sila kasulod ko kay puno man kaayo ang balay. Ang purtahan gahuot man gyud. Di na sila makaagi. Ang ilang gibuhat ni saka sila sa taas ug gibuslutan nila ang atop kung asa gyud na tungod gyud ni Kristo. Okay na paghuman nila buslot sa atop, ila dayong gitunton no, gihinahinay panaog ang duyan didto gyud ni landing sa atubangan gyud ni Kristo. Unsay gibutang didto in English? When Jesus saw their faith. Take note. When Jesus saw their faith, He said to the sick, your sins are forgiven. Ug naayo siya kois. Mga igsuon, sumala sa mga gatuon sa Biblia, naa sila'y pagduda, nga basin gani, walay pagtuo, ang maong tao nga masakiton. Ang naay pagtuo, nga haskang laluma, ang upat nga gadayong niya. Nga mo'y naning kamot.
na ningkamot nga siya mapaduol sa Ginoo. So mga igsuon, ang libaw akong balahibo ko is, naglain man akong balahibo, mga igsuon, ingana ka-importante ang katilingbanong pag-ampo. Ingana ka-importante ang katilingbanong pag-ampo, mga igsuon. Nga kung kita, bisan pag dili na musimba, kung ato nang gipaduol sa Ginoo, nitampo ta sa kaluwasan sa maong tao. Naatay share, naakay part, ug nalipay ang Ginoo nimo. Nitanaw ang Ginoo sa imong pagtuo, dili sa pagtuo sa imong gipaduol nga tao nga way simba-simba. Sa imong pagtuo mitanaw ang Ginoo, sa imong pagtuo nalipay ang Ginoo. Again, when Jesus saw their faith, gipasaylo ang sala, napasaylo ang sala sa masakiton, nakabakod pagyud, naayo pagyud. So mga igsuon, ingon ana ka-importante ang manimba kuyog sa katawhan. Kay gainam po ay di ay ta sa usag-usa. Gitabangan di ay ka nga maluwas ka. Gitabangan di ay ka nga mabag-o imong kinabuhi. Gitabangan di ay kanilag ampo nga masulbad imong problema. That is the importance of communal faith, mga igsuon. Munang palihog ko ato ning trabaho, ato ning responsibilidad. Nga kutob sa inyong madunggan nga kaila ninyo, silingan, paryente, naara sa sulod sa balay nga dili manimba, layo nas Ginoo tungod sa pagpakasala, tungod sa bisyo or unsa pa, palihog ko dalha siya sa Ginoo. Paningkamot, dili na, ang uban magud ko is mo give up. Kay kausara nilang hangyo, balibaran man sila, di na din sila mo padayon ko is, ayaw surrender. Labi na og maistoryahan pod og sakit gikan sa gitabangan nga kana. Ilabi nagsakit. Sakit kaayo ang tubag. Agkuy. Mabugnaw. Muingon man ka nga, ako pa'y naningkamot, Lord. Ako mo'y naningkamot nga mo reach out, Lord. Giing ator akog tubag. Mainawaing din ta, no? Mabugnaw din ta. Mga igsuon, dili, be po na kausara. Balik-baliki. Balik-baliki. Kay walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Walang matigas na puso sa mainit na puso ni Jesus. Sacred Heart of Jesus na atong gisgutan, mga igsuon. Walay gahi nga kasing-kasing anak kung imo nang ibalik-balik og paduol sa Ginoo og hangyo sa Ginoo nga Lord humuka ning iyang kasing-kasing, mahumok na. Way gahi nga kasing-kasing, mga igsuon. Kinsa ta? Kinsa ta nga magpabiling gahi? Ang Dios mo ay makapahumok na tong tanan sa atong kagahig kasing-kasing diha, katig-a o kasing-kasing. So palihog ko, mga igsuon, na ako'y assignment para natong tanan. Palihog ko, maningkamot unta ta, nga atong mapaduol sa Dios ang mga tao nga inyong nailahan diha, nga layo nas Ginoo. Palihog ko, magtinabangay takay, ang ikalipay sa Ginoo, ang imong pagtuo. Bisan pag walay pagtuo ng imong gipaduol sa Ginoo, ang gitanaw sa Ginoo nga basihanan nga aron ayuhon niya ning way pagtuo ang imong pagtuo. You are the basis. Your faith is the basis nga gamiton sa Dios aron ayuhon niya ning tawo nga walay pagtuo nga imong gipaningkamutan nga mapaduol niya. So mga igsuon, pagkanindot sa mensahe karong gabi una, maunay liturgy. Nagampo ta, ingana ka importante ang pagampo kuyog sa public. Akong balikon, mga igsuon, alang sa naulahi. Liturgy originally means liturgia in Greek, which means public service. Sa ngalan nga kini public service nga ginagamit originally sa una sa mga bumbero, pulis, sundalo, kay sila may in public service, nangalagad sa publiko. Gigamit dayon nato sa simbahan. The same meaning, public worship. Maunang ang example ana, misa, mga sakramento, karon before ta mo tapos. How about Father? Kanang magdihog og masakiton. Since mga igsuon ang tubag simple ra.
Kanang pagdihog sa masakiton, sakramento man kana. No? Sakramento man kana. Mga igsuon abi ninyo, bisag ang pari lang ug ang masakiton maoy naa sa usa ka ospital or kwarto. Sa ngalan nga ang anointing of the sick gidawat nga official divine worship of the church. Official. Gidawat nga opisyal nga pag-ampo sa katawhan. Bisan pag ang pari ra ug ang masakiton maoy naa. Ang tibuok katawhan actually gaampo alang sa masakiton. Ang tibuok katawhan actually naa miduyog sa kasakit sa maong masakiton, miampo alang sa masakiton. Basta kani nga mga pag-ampo, mga sakramento nga gidawat tungod kay gikan gyud ni Kristo, mao na the people are with us, praying with us and praying for us. So mga igsuon, ingon ana ka-importante ang public worship. There is no such thing as a private mass, private baptism, private prayer. Ako na bang private sacraments? They must be in public because sila mo'y mudawat nimo human kagibunyagan. Ang katawhan mo'y midawat nimo human mo makasal. Ang katawhan maoy midawat nimo human nimo kaordina pagkapari. Wala lang sila midawat. Mitabang sab silag ampo nga mulahutay mo sa inyong pagkapari, sa inyong pagkamagtiayon, sa imong pagkabinunyagan. Maunay purpose nganong walay gitawag nga pribado nga mga sakramento. They must be celebrated with the people in the church because muampo na sila nga mulahutay mo. And more prayers, of course, mas mulig-on mo sa inyong bukasyon. O sa ganitong 7 sacraments mga igsuon, bunyag. Kung sila nitabag ampo nimo, magtubo kang maing tao. Kung maningkamot pug ka, of course. Maningka kumpirma. Mas mulig-on ang imong Kristiyano tungod kay naa ang katawhan gasuporta nimo pinaagi sa ilang pag-ampo. Santos nga misa, gainampo ay ta sa usag-usaw. Sa ikaupat, kumpisal. Kanang pari, bisag kita lang, ikaw lang ug ako mo'y nag-istoryahanay. Pero ako isip pari, gikan ko sa katawhan. I am representing the people of God. So sa ngalan nga, nangumpisal ka, diha pinaagi sa pari, ang katawhan di ay mitabang pug ampo nga mapasaylo kas imong sala. Na ninduta no? Ika-5, anointing of the sick. Bisag ang pari ra og ang masakiton mo naa, but the church is actually praying for you nga maayo ka ug malig-on ka sa imong kalag. Sa ika-6, kaminyo samot na ug ang ika-7, ang ordinasyon sa pagkapari ug pagkaobispo. They must be celebrated with the people in the church. Kay mas mulig-on di ay ta ang baga mas magkalayo kung kuyog siya sa ubang baga nga gakalayo. Ibulag nimo ang baga gikan sa tipok sa mga bagang gakalayo, katong baga nga gipalayo mamatay. Ang ato sab nga kinabuhi, pagtuo, tanan-tanan, mabugnaw sabta kung malayo tas katawhan. That is liturgy. That is public worship. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen.